So maayong gabi kaninyong tanan diha guys. So mao kini ang paw. So kinsa may nakailaan ni sa Bisaya tawag na mo ani paw or palaw. So mao kini ang gikan sa paw nga gikan sa bukid sa Tralala. Di bitaw gikan ni sa bukid sa kung tito nga atong giatuan namo ni mama nga 10 kilometers among gilakaw nga nilabang pa pila ka bungton nga bukid. Adi sa minakaabot dito. So o man kabit-bit ani kay layo kayo kay lisod po sa bitbiton guys kung dili siya ihatod. So gihatod nis kaning kabayo sa kung tito katong sakyan-sakyan kay kaning di pwede siya kaning dili ihatod kay bugat man sa dako man sa kaning nga paw. So kaning nga paw giluto ni sa dakong kaldero so puno kaing kaldero isara ni sa kapaw arang kadako kaayo. So mao ni gidala namo diri sa balay sa akong auntie kay giluto namo siya sa kahoy kay di siya pwede iluto og gas kay arang kakasa gas kay it takes 2 hours sa pagluto namo ani sa kahoy. So lindot jud siya kayong lamot-lamot pa nang lata-lata siya lutuon kay aron pud humok siya ingkiton. So mo na ni ang gibuhat nako ako sing gidukdok pipila ka kaning lugas ako gidukdok tisin ako dukdok diri sa wa mami alho. So nakita ako kaning almiri sa dukdukanan diri sa ahos ni auntie. So ako ning gidukdok diri akong gidukduot kadyo dukdok karon pino siya madugmok siya maayo kay sakit pud akong bukton sa gidukdok ani ni Jack kay gahi man gihapon bisag laton-laton siya. So mao na ni ang paw. O mo ni kaning paw guys. So as what you see na nagpilit-pilit na siya aning alhong gamay. So ang gibutangan nako ni siya kaning asukal para di siya mo pilit-pilit mo dinhi teknik di ay. Butangan og kaning asukal nga gamay para tamis-tamis po siya di po siya mo pilit sa alhong gamay. So mo ni akong gilugit kay opo na ako nabutang og asukal. So kaduhan ako ni siya giripit aron madugmo kay siya maayo kaning buhaton man ako siya kanang murag kasaba cake ba. O nga na siya ang resulta ni unya makita man ang finished product ani niya. So mo na ni. So ako pa ni siyang gidukdok og otro kay aron gas madugmok siya maayo lami kay siya usap-usapon mo siya ingkit-ingkiton. So mao na ni ang paw nga gikan sa bukid sa dito sa Moy sa Tanay sa farm sa Kuntito. So wala na mo ni nadala kay kaning dili man siya pwede dalhon bitbiton karang lazua 10 kilometers ang bitbit ng lawit na akong dila si mama wala gadto naglawit ang dila ni mama diretso dagan sa bukid oy. So muna ni pila ka buntod ang among gilabang na tilaw-tilaw pud si Inday gamay kung lami na ba maayo pwede na ba ni kaunon. No, mao ni naglugit-lugit na si Inday so kanus sa paghani mahuman kay daghan pa ni dukdukunon so nga akong gidukdok pila lamang ka lugas siguro mga 5 ka buka lugas kay nanakit na akong bukton og dumukdok kay gahi sa dukdukon. Di siya pareho sa kaning kuan ba kaning saging ni bang saging nga kay lisod man pud gud ang akong gamit may alho. So sayon-sayon ra unta ni kung naay alho unta na kanang dako kay dukdukanan ba kanang bayuhanan ba kanang alho so kani almiris man ni so lisod kaayo. So mao na ni siya akong gigagmay kung ang teknik pud ani kung gusto ninyo madali-dali ra pud og siyag ka dugmo kaning kung ano ninyo gamitan ninyo kaning laspadoron sa ninyo kay kaning ako ana kong gilaspador diretso na kong dukdok so nagpilit-pilit pa jud kay maligat man ni siya labo man ni siya kayo so mura siya kaning biko mupilit siya so gahi gud ni kay siya dukdokon lami jud tong alho kani full effort kay kakaani kani imong mga kusog imong gajong ibuhos diri dumukdok kay gahion po siya. O mo na ni kay guwang na ni siya nga paw pero tama ra gyud kay siyang kaunon so dili ni siya abtan og pila ka adlaw kay lain maglasa niya mahimong pait so kinahanglan lutuon gyud siya dayon kay giluto dayon ni pag abot sa among balay gidala na mila auntie so giluto gyud na mo siya dayon kay aron dili siya mapait ba lami pag gihap yung lasa. So mo na ni ang hinam-hinam kayo nga paw nga gikan sa bukid sa Tralala aw bukid dai sa Tanay. So mo ni gibritin dinukdukay ni Inday halaga jud gipaningot dag dumukdukay si Inday hala lugit-lugit jud kay pilit-pilit man ni siya kaayo. So mo na ni ang paw or palaw wa ko kay balog unsay tawag ani sa Galog ding paw basta paw may sa mo kanang iyang dahon mur kanang badyang ang dako kay siya dahon kayo ba. So mo ni siyang gitawag nga paw. So lahi putong badyang murag kamayong-mayong lang siya sa badyang kanang dahon ngani siya kadako. So mo ning naalala dugay na jud ko wala ka kaunani kay sa probinsya pa ni pila putoy akong edad na kaunani. So diri dalawang dekada na gud mi diri sobra na may dalawang dekada diri so karon pa jud ko nakautrog kaon aning paw. So gihilaw jud among mga tayan ng mga tilaok ani kaunon ani jud namo ning paw gyud unsay lasa aning paw murag nakalimot na sa lasa sa paw pero wa jud nakalimot sa lasa sa paw oy. Mo ni giasam-asam gyud nga kaning paw nga makakaon jud mig utrog paw so dekada na duha ka dekada na mahigit o mao na ni ang finished product na gibutangan akong star margarine gikan ni sa paw nga ingani. Mao ni siya ang finished product kana gibutangan ako star margarine. So lami kay ni siya kaunon guys. Mura na ni siya kaning kasaba kay kun nitilaw na rin ang duha ka kaning kuano. Sarap na sarap lagi. Inahanog si ante. So lami kuno kayo sa ilang insulti be. Wow. Sarap. Excited kasi na lami do kayo. Excited kasi ano gidokdok dinokdok. Tilaw sa gidokdok. Gitorture na paw. Kasaba cake. So lami na kay ni siya. Humok-humok na jud kay gidokdok. Oops. Lami na. Makita niyo sa reaction sa naong ni ante. So ingana siya siguro ko lami.
ug sa diha ni tilaw utro nga akong inahan. So unsa kayang reaction be? Makita nato sa reaction sa akong gilamian ba og di. Di ba? Ay, lami kuno kaayo. So, mao na ang reaksyon nila sa pagtilaw sa akong ibayo nga paw. So, lami gud siguro siya kaayo. So, kana siya nahurot yun na siya nga paw, nitilaw pag-abot sa balay tilaw si paabot sa balay pag ni Manoy nitilaw po si Manoy ug ang mga kabanay dito sa balay din tilaw. O mao na siya ang finished products paw. Lami na siya himuon day, lami na siya dukdukon bayuhon day. So, pagkakaron ang gibuhat ni Inday, so siyempre gipaningot siya maayo, dumukdok ba nagsakit ang kilikili, pati nga akong ilok gipaningot og dumukdok. So nitilaw po siya siyang gibuhat. Oh, walami kayo. O lami kayo, way dang bugal-bugal kay siyempre ako gunang binayo ako nang dinukdok nagsakit ang akong ilok og dumukdok ana og akong bukton. So lami jud kayo ni. So kung pwede pa lang mo makatilaw, so pwede mo mutilaw ani. So mao ni ang binuhat ni Inday nga pao nga dinukdok, gibayo dito sa Almeres. So kana kuwang rana sumudukdok ra pud otro kay kuwang rana muka pagkaon na mo. So di ra na siguro maubos tilaok. So mo na ni nagkinananay na ikaw na ang pao. So ngisi na si Inday kay lami kayang binuhat sa pao o mo na ni finished product sa pao. O gusto mong makatilaw ani nga pao na mo ato sa bukid sa Talala og manguha aning pao kay lisod mi sa pangitaon tagsaram ni diri kaning wa man sa city o pagkahumanday ka ni Inday ni ato dayon si Inday sa laing pangbahin. So nagbidyo okay para mahungahungaw ang kakapoy sa dilukdok sa paw. So para pawala sa kaning kaning bukton nga nang manhin ng bukton og dumukdok kay gahay pud ang paw dukdokon pud baya. So mao na ni ang ibuhat ni Inday nagkanta-kanta na dayon para maibsan ang iyang kakapoy sa pagdukdok sa paw. So mao na ni ang gibuhat ni Inday nga nagkanta-kanta na dayon. So while naghuwat sa ubang mga kauban sa balay, mo na nakanta-kanta muna si Inday. So pertinidukdukay ni Inday, so gikapoy ang iyang bukton pati ang iyang mga gipadingon siyang mayog dinukdukay. So nikantaw sa sisa, naghuwat sa mga kauban sa bay, dinali ayog dinukdukay ni Inday kay para makakaunan ang mga person bag makatilaw dayon sa paw nga giasam-asam sa paw nga dugay na gajud pila na kadekada wala ka kaunan ng paw. Maajo kay wa pa ko kalimot sa lasa des paw sa mao day tong paw. So pag abot nila Manoy nakakaunan ang uban pang mga person sa paw. So lami kayo kuno. So kani ang among ibuhat lang pagbahin ay inikanta dayon Inday para maibsan sa paw. So sa pagkakaron diri alamang sa kutob ang atong video mga higala hangtod sa susunod kong mga video. Detsi padere sa bagat ang inyong Bisayang higala. Babu!